Hello guys, good morning. So karon guys, dahil ako ilatikin. Lagi na po sila ang kwarto. Mahamapan, kaning nga mapagpupan itong abulihan. Birthday dahil ng tatay guys, happy birthday tayo. Di ko kaulis imong birthday. Nalabas liksi guys, iniwan ko pag-adyo. Saan man? Uy, bisong ka. Wala, di ka maugtaod. Gahapon, kinakataod ko, nagmatong madagos sa ohos. Kada kuan kailain mamak gamitan. Kada. Ay, bisong. Sud na. Lagahi lagi ni. Maringani na jud ni. Tamaon ako guys. Na. Maps ako guys. Nagkuan guys, isda. Charan. Ang gidagang motor guys da. Ang inita. Tukos taas. Colors of wonderful, still my breath. Tell. Renato, when Zit is serious, I know Zit will wipe that off. Ani! Ani! Look, kuya. Look. Oh my God, I'm sir.
Those witness. Hey. Apa po ganun? Apa po ganun? Ligo ate la. Buhi pagbuwak. Wala kang tinanom guys. Ang gisabo di ay buhi pa. Long lib. Long lib. Pahunas naman di ay. Tapos ubos. Kay maligo. Mirog swimming pool. Mas dining buwak ka ba? Warang mingawa. Sila bibo na ron sila sabay guys. Tugay na dito kadyo miwa nakita ang liksi. Warang mingawa na dito kadyo. Magkahilak ko og kanang magabi ibitaw magunahuna. Ay wara gud mi nag-abot. Ay excuse me. Busog kuskok. Uy ginoo ko. Lah na isa maniliguan pero wala man gikuan agkuan hagdanan guys wagi sana wagi down daghan na ba isda danig mahapon guys gahapon na ran daghanan ng gilukso-lukso nahunas ay ito kay to'y hagdanan to Pikas lain po na siya guys. Darag hagdanan daris ila ATM. Huwag gidawon. Alas 4 na guys. Grabing init tagyapon. Arang mingawa ka jo guys. Aduh ka nag-isda to Gagmay. Rang kamingaw ka adyo. Ay, ginoo ko. Datas babaw guys. Nami mo sakay-sakay nga niya. Tawag ang naong guys. Napuno na pus bugas. Gang nadaot ko mangga guys. Tinaod jadi ayam kadaot ag mangga. Ang dugo ginagmay-gagmay raja sakit ka jus puson ja labad sa pangutok. Patak-patak rambang ang bantuk-bantuk. Dugay na human. Ani sa ko dahil guys, lingkod-lingkod. Kaya to sila nangaligo kung sila swimming pool. Andiyan ako maligo kay grabing inita. Samot ko ni kaputi. Gimingaw dyan kong liksi. Grabing pila na ka dyan. Karus arba to nagkita. Media aram siguro may nagkitas. Katong pag-uling Mariano. Maura to. Pistaghag na siguro to. Maura to. Maura lang ko glis pa rin ang wait. Na, mapungat ko magtanaw. Imbis kinawaan na ni. Bugas na po na. Nawa na tong dari, agdari na paspikas man poli. Dagay ganas ahang kuan guys. Sana pilok. Madilay lang mahinungan. Nagpabag ba ko kung pilok? Wadyo ko nagpabag na mana ni ijaha guys na natural. Natural na siya nga pilok guys. Singisipog ko para bakoy panot bras kay gikan pa mina ni ugto. Diyan sila ATM dahil ito. Kamera dari to sila tagbilaran kay grocery. Kalugar ko dari vlog sa ubos guys. Dari ko sa ubos tag vlog kay man ko nag vlog dito sa babaw.
Arang mingawa. Nang labay nagahong mga memories sa birthday tatay. Arang bibuha ra ba na mo sa una. Kanang gi. Manyanita mi. Baw ako kay bawag nagmanyanita ba sila gani ha? Kay baw. Sa man ni? Sa maning kahuya. Ang mingawa dari guys. Oh, rakatulag ang until August pa ni sila dari guys. Njaog. Wala na sila guys. Di na ko stayin. Magulian ako. Pero mag-arian gihapon ko kay maghinlo sa ilahang bay. Tako naman ko adjog hinluan na sa ilahang bay kay mabalhin na sila sa ilahang bayang dako. Tako kadyo ko pasalamat na tiim kay grabe ka Diyos kabuutan. Nja, balik tang liksi guys. Mingaw lagi ko. Nja, sa ijahang moving up. Pukoy sure mga makaadto ba ko kay marag ingon sila dari magpa-blessing man pud si magpa-blessing si atiin sa ilahang bay dari. Ja, 11 man pud good na atlan ja. Bawag maapas ba na nga ag moving up pud nila liksi kay sa Juha man alas city man sa buntag nga sa Ate Julie. Di makaya pa baka na og sugtan ko mananghid ko mauwa lagi pud ko kay bago pa ko dari nabalik. Ja busy kay na nagtaga New York manganhin na mga but na. Mao kong ATM. Daga gibash manggod ko sa video katong di ko maka-attend sa kuan ni Lexi sa moving up. Ningan nga mas gipili kuno nagkwarta kaysa sa ahang anak nga moving up pa nagsara. Ahang gusto jud na guys. Gusto man gajud na nga magka atin ko sa moving up yung padlagi sa Ate Julie nga malipay jud ko Lexi og maabot ko. Ja baw galabad ang utok guys kay baw gajud. Gusto na gali na hang magkita naming Lexi karon kaulian jud ko kay na si Just Alicia to si Just Bay. Haranggi hila kang kamingaw gabi karbing mingawa jud kadyo. Mingaw na jud ko pag-adyo dugay na gid mi wa magkita. Mubawi ra ko puhon-puhon ug magkakuan nami magkauban nami. Sige mangyapon pa siya katawag hapon gisindan kong tirik agabi gisindan kong tirik picture. Unja nanilhig to gahapon gisindan ko. Makamingaw lagi. Ito kami pud mag-uban kanunay magibugil ra manghapon pud mi. Pero okay ra manggibugil at least nag-uban. Nag-chat pud ni Mariano ingin mo pud tug padako og 1K para sa moving up pud ni Lexi. Mado na raman pud malipay ijahang anak bisag wa si pud siya. Magpada siya para sa moving up ni Lexi. Aray, sakit ka dyan ang mga kabugasan na kanina. Gabalik-balik din siya nga bugas guys. Kani. Nakoy da. Huwag na kunoy da ni siluhaan guys kay manggibawhan. Bawag tinuod ba na. Lamig natin mga problema kay magkinagtakratas dagat. Jag magiring mo lukson ja. Ragad siyang giling-alingog ang kagalingan. Grabing mingawa. Lamian na hilak. Lubat ang cellphone guys. Diya guys. Mara na yung vlog guys. Kaya maligo sa ako. Mara na yung vlog guys. At tangin na po dahang next vlog. Di siguro ko adlo-adlo makabidyo guys. Makablog kay busy ko. At ang iragyapon ninyo gaho ang vlog. Support tahig hapon ninyo. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Amping mo kanunay guys. Thank you for watching guys. Bye. I love you all.